Ang tanan nga mga desisyon nga atong pilion, kanunay adunay responsibilidad nga kinahanglan natong barugan. Busa importante nga hunahunaon pag-ayo ang matagpo nga atong isulti ug lakang nga atong himuon. Ikaw kapuso, nakahimo ka na ba og desisyon sa imong kinabuhi nga imong gibasulan og maayo? Hello mga suki namong kapuso ug kabarangay. Laing panag-uban na usab nato diin laing sugilanon sa gugma mo atong hatagan sa pagtagad karon. Pinada kini ni Daryl nga giuluhan taog. Choice. Dear Papa Cholo, mayong adlaw kanimo og sa atong mga kabarangay nga sama nako nga halos kada adlaw na minaw sa imong programa nga Barangay Love Stories. Tawag lang kog Daryl ug nagsuwat ko aron ipaambit ang akong talagsaon nga istorya nga sigurado kong makahatag og leksyon sa uban nga naminaw karon. 28 years old nako og nagtrabaho isip nurse sa usa ka ospital dinhi sa Cebu. 8 years old pa ko sa una na akong pagkita sa babae nga wa na ko damha nga magbag-o sa akong kinabuhi. Niadtong bata pa ko, misimba mi ni mami sa simbahan o gibiyaan ko niyag kadiyot sa gate kay mopalit ra daw siyag kandila. Nagbarog ko didto sa dihang nakakita ko og batang babae nga naghilak, samtang nagkupot og cotton candy. Gidulday nako siya og nangutana nganong nihilak siya. Ningon siya nga nawa siya og wa niya makita ang iyang daddy. Gingnan ako siya nga di mo hilak kay tabangan ako siya sa pagpangita sa iyang daddy. Pagbalik ni mami nako, gisuroy namo ang babae hangtod nakita namo ang iyang daddy. Nagpasalamat na maayo ang daddy sa babae ug wa pa sila mobiya. Nahibaw-an ako nga angan sa bata mao di ay si Chelo. Simple lang ni nga handumanan nako Papa Cholo. Ang wa nako mahibaw kay na destino giday mi nga magkita pag-usab human sa kapin sa napo katuig. Asa makang admin building naglipokit ko. Nagtuyok-tuyok na lang ko. Sorry. Sorry ha. Okay ra. May na lang kay wala ko matagak ang akong cellphone. Sorry, gyud. Wa magu ko magtan-og tarong sa gianan. Okay ra. Oh, wait. Nagkakita na ba ta kaniadto? Dili ko sigurado. Pero basig dili. Kay transferi man ko ron din Og first day pa lang na ako inang university. Oh, mao ba? Sorry, miss ha. Di sa ingon nga nagpaporma ko nimo ha. O unsa ba diha? Familiar lang yun ka. Pareho mo gnaw atong cry baby nga akong ikasugat ka ni Adto. Di sab tingali Shelo ang imong ngano. Ha? Kiyunsan pagkipaw sa kungan? Oh, ang buot mo ipasabot. Sakto ko? Ikaw tong cry baby? Huwag ka kinumdum na ko. Ako ni, si Daryl. Ang batang lalaki nga mitabang ka ni mo kaniadto sa diyang nawa ka doon si Bahan. Tingali mga 10 years na ang nakalabay. Ay, nahinumdum ko ni mo. Ikaw tong bata nga naiamat sa imong nga kilay, no? Maikay nakahinumdum ka na ko. Sorry, di man ko makahinumdum sa naong lang. Pero sa adlaw nga nakita ta, dili gito na ako makalimtan, Daryl. Ako po. Sayang nga, huwag ko mahibaw sa imong apelyido. Mao nga, wati ka makita sa Facebook. Ganun gusto mo ko niyong pangitaon? Oh, na-curious lang ko sa imong hitsura karon. Kumusta ka na, o naunsa na ka karon. Kung palahilak ka pagbagyapon. Grabe siya. Maugay mo na hinumduman ako? Oo. Kay cute kay kamuhilak. Karon ba una nimong adlaw din sa university? Oo. Wa pa magukoy klase pero kinalan ng ako ipas ang form sa admin building. Pero taod-taod na ko nasaag. Tungod kay dako man ko nga university, uy.
Nga kataw magkakalit. Ba, nahuna-huna ko lang, wa pa yung ka mausab, Shelo. Hangtod ron, masaag yapon ka. Sige. Kay, unya pa man sa akong klase. Hala, sige. Kuyugan ti ka sa admin building kay basin og mukalit din sa niya kag hilak din he. Ikaw ha, ganiha yung kasigsungog na ko. Makalakot ka. Joke na to, uy. Sige, tara. Maayo kay sayo kang nauli karon, Daryl. Mami. Asam this daddy? Ay, nag-overtime na pud siya. Pila na kaadlaw nga late na siyang muuli. Maayo kay ni aka karon. Dungan ni kos pa ni hapon. Graduation na nimo next month, di ba? Mami. Kay happy naman kumahuman sa kong requirements para makagraduate. Maayo noon. Nasugdan na nimo ang mga requirements nga imong kinahanglanon sa pagsod sa seminaryo? Basin after na sa kong graduation, ma'am. Oh, nagpasabot ba nang wa pa na nimo maatiman? Inaanak man gina, ma'am. Ay, dali raman sa ba? Basta ay nang kabaraka ba inaanak? Ay, yun na ko malikay ang mabalaka, Daryl. Kay gihuwat na mo ni sa imong papasod sa pipila ka tuig. Nagpasalamat man gani mi sa Ginoo tungod kay gihatag kaniya namo. Hangtod ba karon? Wa pa nimo madawat nga na destino ka sa pag-alagad sa simbahan? Di sa ingon ni anak, mami. Pero nga nung wa man ako ma-feel, nga gidawat na nimo nga role. Ngano bang muramag napugos ka sa pagbuhat sa gustong mahitabo namo sa imong daddy? Lihok ko rin lagi na ko ang tanan, mami. Anak, gihatagan ka namo sa imong daddy pagtugot nga magtuon ka sa kurso nga imong gusto. Sa dili ka pa musod sa seminaryo. Apan pag-ingon nga kung mo graduate ka na unya, di ka mutuman sa imong saad namo. Nahibaw ka kung nganong nabuhi ka ining kalibutana. Nahibaw ka, di ba? Tungod kay gihatag ka sa Diyos. Busa kinahanglang magpasalamat kita niya. Kinahanglang alagaran nimo siya sama sa among gisaad sa imong daddy. Sawa ko pa ikaw gipanganak. Nakasabot ka ba ni anak, Daryl? May. Nakasabot ko sa tanan nimong gisulti. Mayo. Daryl, dili man sab tingali minimo pakyason sa imong daddy. Dugay na ni namong gisaad sa Dios ug sa simbahan. Hinaot nga dili nimo gub-on ang among saad, Daryl. Ay kabala ka, mami. Giandam na nako akong kasing-kasing sa pagsud sa seminaryo. Mamahimo kong pari, suma sa imong gisaad sa Dios ug sa simbahan. Salamat, anak. Salamat nga nakasabot ka namo. Papa Cholo, human sa high school, mudiretso na unta ko sa seminaryo. Nananghid na lang ko sa akong parents nga paeskwelahon una ko sa college ug kursong nursing. Gusto gyud ako nga mahimong nurse ug makatabang sa pagtambal sa mga bata. Nisugot sab sila basta paghuman ako sa akong pagtuon, musud ko sa seminaryo. Pero sukad nga nagkita mi ni Chelo. Nagkastorya ug nagkasuod sa usag-usa. I know, didto na sad ko misamot kalibog. Di pa nako hingpit nga maangkon sa akong kaugalingon na higayuna pero tungod kay kanunay man may mag-uba ni Chelo. Ang kunon ko nga na in love gyud ko niya. I tried to stop it. Labi na ang akong feelings pero maugyod ang gugma. Di nimo makontrol o madiktahan. Busag ipugos ko na lang ang akong kaugalingon nga makontento sa sekretong paghigugma kang Chelo. Pero Papa Cholo, wa ko magdahom nga duna di ay mahitabo nga mas makapalibog sa akong huna-huna. Daryl, manguta na lang ko ba? Unsay imo plano after graduation? Actually, wa pa. Pero what if na naka-regular ng trabaho? Kanasa ka man magminyo? Bahin gyud sa kami niyon imong pangutana? Oo, kay ato man tapaingon ana, di ba? Sa pagtukod og malipayong pamilya. Ikaw ba? Wala mo makita imong kaugalingon nga dunay asawa og mga anak?
Wa ko mahibaw. Nganawa ko man may baw. Posible pa di na? Wa pa na sa kong plano. Maong di ko makatubag ni mo ron. Pero gusto sab tingali nimo magminyo og magkaanak ka, di ba? Gusto ka sa matukod og imo kaugalingong pamilya. Oh, nganong imo mga pangutana, puros man bahis kami niyoon. Sa tinuod lang, curious ka ko nimo. Dugay na tang kaila. Nya, friend, good kaayo pero ni once, wapag ko makakita nimo nga na kay uyab. Ingon anak yun. Kay di tanang bahin sa kong kaugalingon, angay na kong ipahibaw sa ubahan. Shelo, mula ka na ko ha. Basin sa di na ko maka-attend sa atong rehearsal niya. Darrell, nakagusto ko nimo. Ha? Ingon ko, nakagusto ko nimo. Since hapit ka na mo graduate, o pasig di na kita makita. I want to let you know about my feelings. I love you. Dugay na. I know na feel sab na nimo. The only thing I'm not sure kung gimahal pa sab ko nimo. Sorry, Shelo. Pero nakoy laing kimahal. Dugay na kong may uyab. Papat Cholo kay baw ko nga dautan ang mamakak. Pero kay baw man ko nga mas masakitan si Chelo. Kung mahibaw-an niya ang tinuod nga love pud nako siya pero di mahimong kami. Mauto ningon na lang ko niya nga na ako'y gihigug mga lain. Nakita na ko nga nasakitan si Chelo og nagpugong sa iyang mga luha. Nasakitan pud ko tungod ana pero wa na ako gipakita niya. Di sab ko gusto nga makamatngon siya nga namakaklang ko ug sakto siya sa pagduda nga love sab ko niya. Mao to bisag sakit para nako nga i-deny ang tinuod na akong gibati. Nangayo na lang kog pasaylo kang Chelo og niingon nga pwede gihapon mi nga managhigala. Pipila lang kasi man human sa among graduasyon, lisod sa sinugdanan, labi na kay bag-o pa lang ko naka-recover sa grabing heartbreak. Pero naningkamot ko nga maka-move on og focus sa akong pagkaseminarista. Makaingon ko nga nabuhat na ako kini pero lahi gyud kung ang imong tutukan mao ang pag-alagad sa simbahan ug sa Ginoong Dios. Pero Papa Cholo, wa ko magdahom nga masamok na usab ang akong hunahuna og emosyon sa ikaduhang higayon. Father, nagsugod na sila sa program ug andam na sa mga bata. Salamat, sister. O sige, musunod ko rin dito. Palihog na ko guide nila. Yes, Father. Oh, ni Anaday pa Papa Cholo kay baw ko nga dautan ang mamakak. Pero kay baw man ko nga mas masakitan si Chelo. Kung mahibaw-an niya ang tinuod nga love pud nako siya pero di mahimong kami. Mao to ningon na lang ko niya nga na ako'y gihigug mga lain. Nakita na ko nga nasakitan si Chelo og nagpugong sa iyang mga luha. Nasakitan pud ko tungod ana pero wa na ako gipakita niya. Di sab ko gusto nga makamatngon siya nga namakaklang ko ug sakto siya sa pagduda nga love sab ko niya. Mao to bisag sakit para nako nga i-deny ang tinuod na akong gibati. Nangayo na lang kog pasaylo kang Chelo og niingon nga pwede gihapon mi nga managhigala. Pipila lang kasi man human sa among graduasyon, lisod sa sinugdanan, labi na kay bag-o pa lang ko naka-recover sa grabing heartbreak. Pero naningkamot ko nga maka-move on og focus sa akong pagkaseminarista. Makaingon ko nga nabuhat na ako kini pero lahi gyud kung ang imong tutukan mao ang pag-alagad sa simbahan ug sa Ginoong Dios. Pero Papa Cholo, wa ko magdahom nga masamok na usab ang akong hunahuna og emosyon sa ikaduhang higayon.
Father, nagstugod na sila sa program ug andam na sa mga bata. Salamat, sister. O sige, musunod ko rin dito. Palihog na ko guide nila. Yes, Father. Oh, ni Anaday paingon din sa si Brother Daryl, Father. Maayo. O sige, musunod ra ko. Okay, Father. Excuse una. Maayong hapon, Father. Oh, maayo kay nauli na ka din, Daryl. Medyo na-traffic kung balik pa ingon din is kumbento, Father. Sorry, ha. Ganong daghan mo kayong tao sa gawas, Father? Kuan, kining naay grupos mga batanon nga niabot dinhi para maghimo og outreach program. Ug ilan ning gipili nga kumbento para sa ilang programa. Mao di ay nga nilipay kay mga bata pagkakita na ko nila ganiha. Mao gyud. Oh, sige. Pangapion na diri. Ug mugawas na ko kadiyot aron tan-awon kog unsa ilang gibuhat didto. Basig taas na kay energy to mga bata ug ang mga madre nga mga organizer. Dili makapugong sa ilang kasipat. Sige, Father Dylan. Hi, Father Dylan. Sorry sa pagsamok nimo, pero gusto lang na... Daryl? Oh, Shalo? Kumusta ka? Okay ra ko. Ikaw? Maayo sab. Sud. Nigawas lang kadiyot si Father Dylan pero mubalik ra to dayon. Usa ka bas nag-organize sa outreach program din sa among kumbento? Ako, Daryl. Pwede ko mangutana? Siyempre. Mahimo ni mo, Shalo. Unsay buot mong ipasabot nga imong giingon nga inyong kumpento. Temporary ko nga nagpuyo din Mao nga, ako na nang giisip nga akong bahay. Mao ding nagsulob kag sutana tungod kay seminarista ka na. Oh, Shalo. Sakto kasi magisulti. Ngano nangutana pa man ko. Klaro naman kay mga tubag sa ako atubangan. Nangutana pa gyud ko. Okay ra, Shalo. Kay bawo ko nga gusto lang nimong madungog ang mga tubag nga imong gikinahanglan. Gikan gyud mismo nako. Pwede mangutana ko pag-usap, Daryl. Sige, mangutana ko ini bisag dili unta pwede. Tinuod pang imong gisulti na ako kani ato. Nga naa kay uyab maong di ko nimo mahimong higugmaon. Wa, Shelo. Namaka ko ni ato. Di lang ko gusto nga mulaom ka. Papa Cholo, sa diyang gipangutana ko ni Chelo bahin sa akong tinuod nga pagbati niya. Hapit ko mukumpisal. Maayo na lang nga gipugngan ko niya sa pagsulti ni adto. Kay siguradong isugid ko ang akong dugay ng gitago nga gugma kaniya. Lisod yun mamakak sa taong imong gihigugma. Lisod itago imong tinuod nga gibati. Sa diyang nakita nako nga gipasakita nako siya pag-usab ug sa paggawas niya sa kusina sa kumbento, gipahiran ko na lang ang akong mga luha kay pipila lang kagutlo ni abot na sab si Father Dylan. Gisuwayan ko nga di mahalata akong tingog sa dihang gihatag ko niya ang donasyon nga gihatag ni Chelo alang sa kumbento. Apan na matikdan sab ni Father Dylan nga namuwa ang akong mga mata. Nagkadugay, nagkalibog ang akong hunahuna, Papa Cholo. Ang akong pagtanaw sa direksyon nga kinahanglan akong agian nag-anam kahanap. Gusto kong moalagad sa simbahan ug sa Ginoo pero gusto sab nako nga makauban si Chelo ug ipabati niya ang akong tinuod nga gugma. Naglibog yun ko ug nakigbisog pag-ayo. Mangutan na lang ko, Daryl.
Nganong gusto man nimo nga magpari? Mao niyang gusto sa akong mga ginikanan, Father. Batanon pa lang ko, Father. Kanon nilang giingon nga, kinahanglan kong mualagad sa simbahan o sa Dios. Isip pasalamat sa akong kinabuhi nining kalibutana. Miingon sila nga usa ko ka miracle baby. Sawa pa ko ibuntis ni Mami na siya ovarian cancer. Pero nakasurvive siya after that. Milagro nga namabdos siya bisag usaray ovary. Mao to, sawa pa ko niya gipanganak. Nisaad sila ni Daddy nga as thank you to God, mag-alagad ko din sa atong simbahan. Mao nga gipili mo ang pagsud ining seminaryo tungod sa saad sa imong mga ginikanan. Maingon ni Ana, Father. Pero ikaw, unsa may imong rason nganong gibuhat nimo ni? Kay gusto na kong tumano ng akong parents. Ug nahibaw ko nga mao kini angay na akong buhaton. Aron makaalagad ug makapasalamat sa Dios. Pero gusto ba gyud nimo nga moanhi dinhi sa seminaryo ug mahimong seminarista? Gusto ba nimo nga mahimong pari ug mahimong bahin sa simbahan sa tibuok nimong kinabuhi? Tag-an ko palagi, di ka makatubag. Daryl, kapina sa 30 ka tuig kong nahimong pari. Ug daghan akong nahimamat nga mga seminarista. Ang imong gipakita og paglihok karon, di na bag-o sa akong mga mata. Nahibaw ko nga dunay nakasamo kanimo ug kini adunay kalabutan sa imong personal nga panan-aw sa kinabuhi. Andam kong maminaw sa bisan unsa para mugaan ang imong gibati. Sa tinuod lang, Father. O angkon ko nimo nga naglibog ko kunon sa akong desisyon. Gusto kong magpasalamat sa Diyos sama sa kanunay nga giingon sa akong mga ginikanan. Gusto kong kamoalagad sa simbahan tungod kay ako nagtuo nga kining mahimong bahin sa akong papasalamat sa Diyos alang sa kinabuhi nga iyang gihatag nako. Pero nga naman, as time goes by, murag na usab ang akong nahuna. Murag na ako'y gustong laing buhaton sa akong kinabuhi. Ug wa ka na naglakip sa pagserbisyo nga kinahanglan akong buhaton din ni simbahan. Buot mong ipasabot, dili ka gusto nga mahimong pari. Apan gusto ko nga mag-alagad sa simbahan ug magpasalamat sa Dios, Father. Mahimo na imo sa paagi nga dili nimo ipugos ang imong kaugalingon sa pagbuhat og butang nga supak sa imong kabubuton. Ang Dios dili malipay kung ikaw moalagad kaniya nga way kapusnanan. Wa ko ikaw unhis imong desisyon, Daryl. Pero mas maayo tingali nga samtang wa kay sworn commitment sa simbahan. Hibaw ug siguruhas imong kaugalingon kung unsa gyud ang gusto nimo buhaton sa imong kinabuhi. Kinasing-kasing kong nag-ampo sud sa mga adlaw o gabi, Papa Cholo. Nagbalik-balik pagpangayo og giya o sign sa labang makagagahom kung unsa ang angay na akong buhaton o desisyon. Gubot yun ang akong hunahuna. Di ko gustong buhian ang akong nasugdan, pero di ko gusto nga ma-unfair sa akong kaugalingon o sa simbahan nga gusto na akong alagaran. Hangtod nga, ang sign nga nagtuo ko nga kinahanglan kong pilion, gipaduol o gipakita na gyud nako. Dito ko nakita si Chelo
nga migawas sa among kumbento. Gisultihan ko ni Father Dylan nga ikaw ang nakaunahon na sa outreach program nga gihimo sa inyong grupo. Nindot ang maong programa. Salamat. Kay bawo ka? Doon na sila ang grupo nga nagpahigayon usab og outreach program sa among kumbento. Pero klaro kayo nga gusto lang nila nga musikat. Kay kuhaan man lagi sila video og picture kauban ang mga bata. Unya sigurado ko nga ila lang ning i-post sa ilang social media accounts aron sila daygon. Ingon ana ang ubang tao. Kay lahi-lahi man tagtinagdan o pagtuo sa kinabuhi. Shallow. Sorry Sa unsa? Sa pagpamakak nako nimo. Di gyud ko gusto mamakak o masakitan ka. Di gyud ko gusto nga magtago og sekreto nimo mao nga Husto na, Daryl. I mean, Brother Daryl. Dili na ta maghiskot, ana. Kay nahuman na. Og di na kinalang balikon pa. gipangutana ko nimo kaniadto kung unsa gyud ang tinuod akong gibati nimo. Di ka ba gusto mahibaw sa tubag, Shallow? Para unsa pa. Nahibaw ko nga kining tanan way padulangan. I know nga in the end, dili gyapon pwedeng mamahimong kita. What if ingnon ti ka nga okay ra? Unsay pasabuti mo, Daryl? Balihog. Ano nga napagduwa-duwa sa kong kasing-kasing? Ayaw ko pala mapag-usap sawa. Kay kikapoy na ko masakitan tungod nimo. Dili ka ikaw na nasakitan, Shallow. Dili ka ikaw lang ang naglisod. Ako sa... Lisod kayo sa paghukom kung kinsa niyo sa simbahan ang akong pilion. Apan nahibaw ka kung diin ko mas labaw ka ng lisod. Kung unsaon akong pagpugong sa gugmang akong ibati ni mo sa dugay na kapanahon. Sa pagpata ng bawat gimahal ko ni mo. Oo. Dugay ra. O kay baw ko nga dugay na untan ako ni isulti ni mo. Dugay na untan akong gihatagan og panahon ang gibati na to sa usag-usag. Pero, unsaon lang imong pagkaseminarista? Ang imong pagkapari. Nakahukom na ko siya. Mubiya na ko sa akong bukasyon. Kay gipili ko ikaw. Ikaw ang gisinggit sa akong kasing-kasing. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na. Papa Cholo, sa una wa pagyud ko kay baw kung sakto ba ang akong gibuhat. Labi na sa mga desisyon nga gipasagdan ra nako. Di gyud sayon ang pagpili kang Chelo og sa akong serbisyo sa simbahan. Pero nagtuo ko nga mas makasa ko sa dihang manumpa ko isipari nga wa ang akong tibuok nga kasing-kasing sa desisyon nga akong gipili. Ug di ko gusto nga mahimong unfair sa akong pagsalig sa simbahan. Sama sa giingon ni Father Dylan, makaalagad og makapasalamat gihapon ko sa Dios nga di mahimong pari. Human ako gisulti kang Chelo ang tinuod nga akong gibati. Gigakos ko niya og hugot og nagpasalamat nga gipili ko siya. Nagtuo siya nga di gyud ka na mahitabo tungod kay imposible ang paghigugma sa usa ka tawo nga gustong mahimong disipulo sa Dios ug sa simbahan. Gigakosab nako si Chelo og hugot ug wa na nako kapugni ang akong kaugalingon sa paghilak. Bisag gubot ang akong hunahuna ni adto. Nasayod ko nga husto ang akong desisyon o gipili sa kinabuhi. Di sayon para sa akong mga ginikanan nga miatras ko isipari.
Dugay na kuno sila nga nagsaad nga ako ang bugti sa milagro nga gihatag sa Dios kanila. Wa dayon nila madawat ang akong desisyon apan giingnan ako ang akong mga ginikanan nga makaalagad gihapon ko sa Dios ug sa simbahan sa akong kaugalingong mga paagi. Ug bisag di ko mahimong pari, mahimo kong maayong tao ug padayon nga magpasalamat sa Dios. Sa wa madugay, nasabdan ko sa akong mga ginikanan o gidawat ang dan nga akong gipili sa akong kaugalingon. Dini ko nasab tapuso ng akong suwat Papa Cholo. Nalipay sab ko sa pagpahibaw nga ang akong asawa nga si Chelo mabdos na sa among ikaduhang anak. Upat na katuig ning minyo og ang tanan na akong nakatunan sa seminaryo. Akong gigamit hangtod karon aron mahimong mayong bana og amahan sa akong pamilya. Salamat pag-usab sa pagbasa ning akong suwat. Ang inyong forever kapuso o kabarangay, Daryl.